Kuya, pila sa ipakyaw dre kuya sa kanang mga jeep? Depende siya. Pagaran. Go, unsay masulti nimo sa few hours early. Yay! Pilihan nyo ngan. Meron sa Pironon, ya padong meron sa Camotes, anya ngani naka daghan ang tao sa ubas buntag. Sa karani mga tao mga first trip ni padong sa Bohol, Camotes, Leyte. So need na mo i-check-in na mo ang ticket first para makakuha mo designated nga seat sa Ocean Jet. So linya kami dire. Abot na yung sa Camotes. Asa man ta padong gani? Bohorak formation hunting. Mag-Camotes store day economy. Big tide there. Kuya, pila sa ipakyaw dre kuya sa kanang mga jeep? Depende siya. Pagaran. Ang tour na mo sir within San Fran 5 na siya. Niya, wala abot sa pick up. So first stop na mo sa among Camotes store kay ang Bohorak. So atong tanawon kung unsay naa diri sa Bohorak. So ikaduhang stop na mo karon diri sa Timubok Cave. So diri ang cave nila. Ano nilang cave diri. So nasa ilawom sa yuta. So musud ka dira. Diha, nya opo ka sud, musud ko ra dito. Pila may entrance diri, Tiel? 50. Tag 50? Yes. Hello! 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 Huy, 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 huy. Huy, Alessandro, huy, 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 huy. Oh, di siya ganahan ako. So, ikaw, ganahan ka na ako, Bing. Ganahan ka na ako, ah? Wow. So, nanamid dere sa kuan sulod sa cave. Ya, medyo dangog siya. Ya, ngit-ngit sad. Ya, kinahanglan magbantay sa mong ulo. Medyo layo pa gyud ta. Layo pa ta. Oops. Yo, nanami salad. Ay, sorry. Sorry po. Go, unsay masulti nimo sa kuan sa tubig? Ang tubig, kanang bugnaw, maka-relax. Yeah. Ganahan ko magdag inani sa Cebu. Nanami sa medyo pinaka tumoy sa cave. Unya, ako na siya masulti diri kay medyo crowded. Unya, ako bang mga tourist kay mag-picture diri sa sud. Gamay ra ang mo lang sa tubig. Dili kay siya lawom. Underground water siya, hindi siya salt water. So natural, layo ang kay dagat. So underground water din siya. Fresh underground water. So guys, sunod ani kay ambot ka sa sunod.
The summer's calling. The summer's calling. Asa kita, Charles? We into lang, dude. If the kingdom is overthrown, meet me at the cornerstone. I know that I can't be without you. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Now we've been Yay! Mangaw na mi! I like the food. through the cold and darkest days. The summer's calling. Naabot namin dali sa Santiago Bay Resort. So, dali nag-stay. Hanto dugma. Ligo nami sa ilhang infinity pool. Na to infinity. Sap! Go! Go! Enjoy lang, go! Ari rata ha? Diri ra ta guys sa manulod lang mi kuya niya upuan lang. Diri ra mi. Oh, naday kuan kanang wedding may tabo. So, dili may makadto sa kuan sa dagat kay mopaso pang kuan. Ang kuha na to for 30 pounds. Oh, pwede naman mapunta na. So, malik lang tao ba? Dong. Go. Malik lang tagaw. You see as you will pull my strings just for a friend. I know I'll be okay. So much stars are turning. Lima jud ni et. Tagay ko ni siya buwak ko ala to siya buwak diri mo diligan. Unsa to? Hoy, katawa mo. Sa'yo mo story ate? Food. Hello guys, atong food ha. Grilled pork. Ay, lechon kawali. Sisling. Beef. Grilled squid. Sisling beef. Frit. Sinigang na isda. Vegetable. Grilled squid. What's up guys? Second day na mo sa Camotes. Kaya pinag sa Santiago Beach Resort. Karon magkuan
Maragindot ang dagat ikaligo. So may dagat to. Naramit sa ubos ang dagat to. Alright. Okay guys. Our last day here in Camotes. So few hours na lang ang mga nabilin diri. Yan, nagyapon mi sa Santiago by the Bay. So ari sa mi diri kay murag medyo ni taob-taob na. Ayaw na lang yun. Ayaw na lang yun mo pangari nga mo uli raday mo. Ari na lang tuyo. Kay di man ninyo mada sa Cebu. Strikta. Unsa man day na diri? Ang nadire ako. Gidas na mga dilig Camotes. Kabalik ko kay Cebu. Ayaw na mag-ari sa Camotes kay muuli na kong Cebu. Katawa kang Gina to. Oh. Ana, kasi ana ba siya diri? Ana. Di ba first happy kay siya. Bawo jud ali. Nya humo. May confident na kay Bawi ba yan? Unsa man na? Di ba first ya? Hi. Hi guys. Go. Go. Or mo manguli sa syudad, hapit sa Madong. Kaning sticks te tagpila. This is the kamote that they process. They dry it, then they make it into powder. Then we will eat this one. Wanna know how it tastes? Next time. Let's watch our video. Uwa guys, ano sa wala? So dagan kayo na sa drio. Sa dagat. Mura siya balay sa mga agukoy. Mura siya agukoy. Mura siya intestine. Mura siya intestine. Unsa man siya bay? Kain ng kalabaw. Unsa? Kain ng kalabaw. Kain ng kanding. Uy, kanding diri oy. Pearl milk tea. Pearl milk tea. Yeah, it's pearl milk tea. Pearls and black pearls. What? White pearls and black pearls.